Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Chubby, 25 years old, minyo ug may anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagsigi og labad sa akong nga di nako makasabot. Aron inyo hisabtan, sugdo na ako dihang daga pa ko. 18 years old pa ko adto. Ingon ini ang mga panghitap po. Dili day ka mo trabaho ron, Jabe. Niya ka manggod sa bahay. Nanangit ako sa akong gitrabahuan nga mo-absent ko ron. Kay mag-practice min niyang hapon sa simbahan alang sa kasal ni Irene nga akong amiga. Usabi ako sa mga bridesmaids. Di ay tuod sa. Kaslo naman di ay si Irene. Mao gani, absent na ako sa akong pag-duty ron sa resort restaurant nga akong gitrabahuan, ma. Ay, hala. Si Sir Manny, ang among manager sa restaurant. Hello, Sir John. Good morning, sir. Good morning, Javi. Wa mandero si Tonyo, ang tigsog ba? Absent pod. Kini bang, di ba hapon pa na-practice ninyo sa simbahan? Kining duty lang sabi, kalmundag? Aron doon ay tigsog ba? Ha? Sir, good morning. Maayo kay niya kag Javi. May duty ka. Wa manggod kahit tigsog ba, sir? Duty na lang ko. Sige lang. Kung mo mingaw-mingaw na gani, makabiyara ka. Salamat, sir. Ay, salamat. Nakauli na cute ko din hispay. Nauli ka man lagi, Jabe. Gikan pa mo kong duty, ma. Uli lang ko para makailis ko. Kay ang angog mo lahos ko dito sa praktisa na mo. Manimaho pa kong aso. Manrapos ako, ma. Nya, manghilamos. Unsa? Manghilamos ka nga gikan ka man kang nagsugba? Hamos kay kong naong mauy. Nya, maiko ko sa mga kauban ako practice nga. Manimaho ko. Oy, panarapo lagbasa nga panapton. Ayaw gyud panghilamos og direktag tubig ha, kay gikan kang nagatubang og init. Sige na ma, sige na. Ay nakog langaya ha, kay gadali ko ma. Nya, ang kaon mo. Manama! Naanas na din patutuong mama ay nga makadaot manghilamos kung gikan sa init. Madali ko ba? Napaman akong panan. Ingon nagsadawatan ko pumoy. Ma! Apang! Diyos ko! Jabe! Recorded by X Thunder Gaming. Kalit nga napaw nga akong pananaw na itong hikayon ha, ug nawad-an kog kusog. Ug sukad adto, magsige naglabad ang akong nga mo connect sa akong mata. Sa usa ka buwan, naa sa ikaduha o katulo mo sugmat ang pagsakit sa akong Madara man hinoon kung imnan lang na akong pain reliever. Hangtod nga naminyo ko ni Mabdos. Ug sa akong pagpanganak, naglisod ko. 21 anyos pa ko adto. Unya, Ma, di na ko kaya. Magsiis na lang ko, ma. Dili ingon ni anak ka sayon ha, Jabe. Dako ang gastuhon kung magpasaryan ka. Doon na bataan ang kwarta, ha? Pero di na ko kaya, ma. Pero na ko mamatis ka sakit o kaluya. Huwag kilaming yutong. Sige, suwayi pa og uto, Mrs. Sige ko no, Jabe. Patuo gani sa midwife na. Hindi na ko kaya. Parang mabugtong ako mga ugat sa mata ni utong na ko. Sige. Cesarean ta. Ginoo ko.
sakit pa yung oh. Kahapon magana. O, laki. Kung matukaran ng sakit sa kong di man mawa dayon, uy. Halos 24 hours naman kung mag-anto sani. Unya, maghuot pag yung apel ang akong dukan. Kalipungon naman gani ko. Tarong jabi, uy. Kagrabe man ang imong gibati human ka mga anak. Laki. Kayon ko, ang ilalay ko sa CRB. Dali. Hinay lang, ha? Mike, misamot ko kalipong o misamot ka sakit ang akong Oh. Ano ka? Nagsuka man ka? tungod ka sakit sa kong Basi nagkontrol-kontrol mo ha. Kay makalabad ba sad kuno na sa o ang magpills. O, jud ko, anak, ma. Kay madlok man gani ko nga matrigger ang pagsigig sakit din akong Nag-calendar method raman kani mi, aron may side effects. Pero magsige raman gyapon sakit nga akong Kani adto pa man na magsigig sakit ang imong o, Jabi. Pagpa-check up ka ha. Kay basig cancer na. Madlok na hinan kong magpa-check up sa doktor kay basig gusto si mama nga cancer sa o sa utok na ning akong gibati. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kining pagsigi og sakit sa akong ug sa akong mata, tungod ba ni adtong gikan kung nagsugba nga init kaayo ug unya nang hilamos ko? Pero 18 anyos pa masab ko ato. Ikaduhang pangutana, kani adto mawa raman untang pagsakit sa akong kung imnan ra nako og pain reliever. Pero karon dili naman gyud mawa. Cancer ka ni. Magsuka naman gud ko sa sobrang kasakit sa akong Di ba ko maka-abroad ani? Ikatulong pangutana, sukad ko nakaagi og panganak, mas may grabe ang pagsakit sa akong nga halos 24 oras na nga dili mawa. Nag-calendar method lang mi sa akong bana, isip paagi sa birth control, kay mahadlok kong ma-trigger ang pagsakit sa akong Unsa kang maayong gamiton ako nga birth control? Ikaapat og katapusan, nakamatikod sab ko nga kun magbiyahe ko, muandar sab ang pagsakit sa akong Dili na ko ganahan og naay saba, suwaw sa adlaw, kay murag mukara ang pagsakit. Unsa man gyud kahaning akong gibati? Kun moadto ko og doktor, unsa nga klase sa doktor ang akong duulon? Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Chappy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Order ba sa mambuhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay, ang atong makutlo nga pagtulunan mao kini nga ako gining ganahan ko nani. You are only a poor person if you are not happy with what you have. Poor ka kung you are not happy ug unsa may mga blessings, mga grasya nga gihatag sa Ginoo sa imo. Sige ka pong kagreklamo. So pobre pagyapon ka ha. Bisan pag naa kay mga 20 ka buok nga mga mahalon masakyanan, po sige lang gyapon kag pangawat. Di pagyapon ka kontento, pobre pagyapon ka ug naatay multi-cab pero happy na ta, dato na ka ha. Mo na definition sa pobre og dato ha. Pasalamat lang ta kung unsay gihatag sa ato, and then we have to live a simple life.
Meaning you have to have life kanang standard base sa kalawmon sa imong bulsa. Kung ikaw nag-earn lang kag ingon nato lang example 500 kada adlaw, adi harapon nga imong lifestyle. 500 adi ra sa imong lifestyle. Ug mo earn kag 500,000 kada adlaw na mao sa imong style. Okay? Ang ato magtatapo ko ng kalawa si Jabi. Yeah, JB. 25 years old, wala niya butang yung address. May minyo o may usa ka anak. Ha? Ako lang paningkamutan ni Jabi, no? Jabi by pag-pronounce niya, usahay gud po, di ko kay mo pronounce. Pero basta kay sinabot lang ta, okay na siya. Ngano lagi ng mga Hapon o mga Koreano, di man nakibalo mo English kayo niya. Naghamang sud lang pitaka. Kita, makikita mo English, pero sahay, why sud? Unang pangutana ni Jabi, kasi mali atong i-greet no? May address ni si Jabi, kasi may akong i-gaakos bon o greet ning mga naanay ko yung nalistahan. Sorry kaya, dugay ni kayo ni sa akong notebook, pero audi rather akong butangas mga resibo. Pero kitaan ako ni bago lang. Mga taga, Keepers Hollow Block Maker, no? Da sa Balisong, Kantauan, Naga, Cebu. Salamat kayo pag hatod ninyo sa akong order ng mga hollow block. Salamat kayo si Padan Alferez, no? Ang driver. Kauban mga Alferez ni sila, no? Adrian o si Manuel Alferez o si AJ Sasan. Diha sa Balisong, Kantauan, Cebu. Naga, Cebu, Balisong, no? Og mga taga Grandeur Wellness Massage. Sige lang paminaw. Dok, dili lagi minimo i-greet nga. Sige, mighilot nimo. Okay, ako mong i-greet karon, no? Dona Mier, Mirasol Destacamento, Fiat Destacamento, Darius Aliera, Darwin Aliera, Lewis Adrion Prabes, Ada Laag, Celso Tria, Mirian Amang, Malu Cuerdo, Leslie Dublian, si Nicar Navarro Basiluti. Bani mga Nicar? Gato mga Pacifica Englanilla Boys, si Ricky o si Rookie, Cherry Jane Sanchez, Joe Libaton, Miriam Candilusa, Wilson Tapales, Isidro Tanio. Okay? So, going back to our sender, si JB, na? Kung atong unang pangutanan niya, kining pagsige og sakit sa akong ulo ug sa akong mata. Tungod ba ni sa akong adtong gikan ko nagsugba nga init kayo ug unya nang hilamos ko. Pero 18 pa man akong edad niya to. Karon 18 to siya, no? Karon 25 na ka. So pila na ka tuig? 7 na ka tuig. Di na to may hinungdan, Jabi, no? There must be another reason nga nung mo labad or sakit ng imong mata dili itong nagsugba ka, no? Basi wa po ka mangagda sa imong silingan pag nanakay sinugba nga naluto. Dahil lahi na to, dahil layo na kayo to 7 years ago, no? So kining atong ulo mo labad magyud sa ako nang giingon makadaghan, no? Kadaghan manungutana ning labad sa o. Actually 80% sa among mga pasyente nga moadto sa mga clinic, usa sa mga complaint nila headache. In addition to the other nga mga signs and symptoms. Na headache. Kano mo headache man ta? Mo headache ta kung naay abnormalidad sa sirkulasyon sa dugo sa atong head area for some reasons. Na trauma, na balahan, na infection. So mao na nga dili na normal ang pag-agas o pagdaloy sa atong dugo. Nganong mag-headache man ta? Kung ikaw under stress. Kung under stress ta, ang anxious studies can cause akong balikon sa makadaghan muscle contraction sa atong mga parte sa lawas na most likely part sa atong head nga mag muscle spasm kung natay anxiety is the occipital area. Kining luyo bitaw sa atong liog mo na nga nindot kani siya pisil-pisilon, no? Nindot kani si pisil-pisilon. So na usahay nga muanha ko sa Grandeur Massage sa Dos Chongwa ay magpapisil-pisil ko sa akong ulo. Maayo kani silang Ada o si Mirasol o si Nicar mo kuan ani. Thank you na kaninyo ha. Usay wa ang laban sa kong kung hapit ko da sa inyong massage parlor, no? Ikaduhang labi na kay paimnon ko niyo og kanang green tea nagkahuman.
Sunod nga pangutana, kaniadto nawala raman unta ang pagsakit sa akong ulo. Pag pain reliever pero karon dili naman gud mawala. Cancer ba kani? Di sa kamo kay yung cancer. Grabe sa ka Jabi. Ayaw pag tuo nga cancer na. Magsuka naman ko sobra kasakit sa akong ulo. Di na ba ko maka-abroad ani? Depende kung mapasar ka sa medical examination o sa interview, no? Pero ayaw pag tuo nga na kay cancer kung laban imong ulo, ang kitantaran mo laban itong ulo. Laban itong ulo ko so itong pitaka. Labi nang nakapelito nun. Well, kuwa ma-relieve sa imong hibaw-an nga pain reliever. Kaning pain reliever gitawag na mo sa mong pagtuon sa mga doktor, sa mga healthcare provider as analgesia. So sa makausap pa kung balik-balik makadaghan tag mga klaseng pain reliever na mga non-opioid. Example, acetaminophen, ibuprofen, mefenamic acid, paracetamol, mga mga non-opioid. Pero katong mga grabe ng good, may intractable pain, hindi na madaan ng mga mefenamic acid o uban pang mga paracetamol products, mupresita ko og mga oxycodone, tramadol, morphine, no? Mauna ako nang kadaghanan na nako gisulti dinhi on the air kanang mga tambala, ha? Wa ko nag-advertise ani ha, pero man sa kong mga sa brand name, no? Kini akong ipanghinganlan mga generic name, no? So kamo ray mamili kung say brand name nga gusto ninyo. Maka-abroad ba ka? Depende sa imong pagtubag sa interview sa imong employer to be o sa resulta sa medical examination kana man ay medical clearance, no? Sunod nga pangutana, sukad ko nakaagi og panganak. Mas grabe ang pagsigi og sakit sa akong ulo nga halos 24 hours nga dili mawala. Nagkalendar method lang gani mi sa among birth control kay mahadlok kong ma-trigger pagsakit sa akong ulo. Unsa kaha ang maayong gamiton nga birth control? Kini bagong rhythm or calendar method is dili kay ni siya reliable, no? Labi na katong mga babae nga dili regular ang ilang menstrual cycle. Normally ang menstrual cycle sa babae is either 28 days or 31 days. Kung maunang normal ang menstrual cycle, ang most likely time nga buntis ang usa ka babae kung naay sexual contact is during the ovulation period, and that is the 14th day from day 1. Magsugod mo gihap sa day 1 kanang first day sa inyong pag-bleed, no? So dili kayo reliable ang calendar method kay balo ka ng mga lalaki usay ay ganahan ay dili unya balibara nimo basig ngadto na posilingan hinon. So ang mga nindot nga method nga medyo walay kuan sa kalendaryo is kining pills, no? Oral contraceptive pills. Nasa tay mga other method nga dili mo buntis kining implants, no? Butang lang ni underneath sa skin nya maka kuan ni siya hormone nga mo apekto sa imong ovulation, no? Makapugong po ni nga dili kadali mo buntis. So mao na mga pamaaging kuan kanang kalendar o withdrawal dili na siya reliable kayo. Sunod nga pangutana, nakabatikod ko nga kung magbiyahe ko mo andar sa ang pagsakit sa akong ulo og dili nako ganahan og sabaw o suwaw sa adlaw kay mugara ang sakit. Unsa man ka ning gibati nako madto nakakog doktor, unsang klaseng doktor ang imong duolon? Bisag unsa nga doktor na sa inyo man nimo gibutang sa imong address sa Jabi, no? Kaning suwaw sa adlaw siyempre mo kontra ko nang imong ay muscle ana kay mukuan ka mangisdong ka kay suwaw ang adlaw gud. Ubiyahe ka you may have this motion sickness, no? Kini bitong dizziness, tawag nila tog dizziness, nga mura ka gidagat mag-nausea ang bamiting mga niyang uban, no? So para nga dili ka mag-motion sickness, sumasa kong naibalan, maglingkod ka atubang sa asa mo padong, di kay magtakilid, atubang, unya ipiyong imong mata kanang pwede kang mag-take og anti-motion sickness, kini mga Bunamin, ha? Mao na mahibalaan ako ang mga anti-motion sickness nga dili makapugo nga dagaton or malipong usa ka tawo nga nagbiyahe. Unya avoid heavy meals before ka mo biyahe. Sa mga slight meals lang para dili kadali mo mag-develop aning motion sickness, ning nausea an uban mo vomit man gani. Alright, so hinaut nakasabot ka sa akong speaker nimo Jabi ug ngadto sa libuan millions ka naminaw sa tong programa kini nga akong suliran ato sa mga uban nga naay mga headache, no? Naagit ay headache tanan bisan ako doktor ni ubra sa headache binag lagi daghang mga
kakulian. Salamat kayo sa inyong tanan sa makunana yung pagpaminaw sa among programa ni ato ni Eileen Bathan sa kini akong suliran. Taas kita greeting din sa tong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arman. Daghang salamat ug maayong adlaw.